The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Tatak alas 6:03 sa sayong kabuntagon. Mga tinahod nga paminaw, mga ginikanan, avid listeners of this program, mga kasama, mga igsuon ko diha ni Kristo, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko niya usab sa kahanginan. Of course, din higyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, ug usab naka-simulcast sa 94.1 FM. Sige hapon sa anglit naka-online internet kining atong tulumanon sa RMN Dipolog. Makita usab no og madungog sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Pizza 25 sa bulan sa Oktubre tuig 2015 no. Lain na usab nga adlaw sa Ginoo. Atong pahinumdom sa tanan nga sa atong pagbasa-basa sa mga sinulat sa mga early church fathers, sama nila ni Obispo Ignacio o uban pa nga mga giilan natong mga amahan sa atong pagtuo. Ang ilang mga sinulat diha na around 1st century, 2nd century o 3rd century. Diin labas pa kayo ang pagsugod-sugod sa Kristyanidad. Kining Domingo mo ni ang New Covenant adlaw sa Ginoo. Mao na nga kanato mga Kristiyano ato gining labaso ning panghuna-huna sa atong mga early fathers nga kining Domingo giisip na itong adlaw sa Ginoo kon the Lord's Day. Sa daang kasabutan kadtong ikapito ka adlaw semana kun Sabado, pero sa New Covenant si Hebrehanon 4:8 lain ang adlaw ug sa atong pagdiskubre wa may laing nagkompetensya anang Sabado, Domingo man. Mao na nga ang Domingo na ang gitumbok ni anang Hebrehanon 4:8 nga pahulay sa lain ang adlaw. Okay. Sa atong tema sa pagpapahulay ato nang na-discuss og maayo. Pero karon atong tagaag pagtagad. Atong tagaang pagtagad ang sumpay sa mga pangutana nga wala pa nato matagad. Atong nahisgutan sa dili noon detalye ang mahitungod sa purgatorio sa miaging Domingo. Apan karon kining lain usab nga pangutana nga gi-text nato ang mahitungod sa matud pa no, ako nalang idiretso ninyo nga ngano man nga kamong mga Katoliko muyukbo pamangyud mo og lain nga sa Biblia ang pagayukbuan ang Dios lamang. Importante kay ini nga bahin sa atong pagtuo kay ang atong kapakyas sa pagsabot pag-aninaw niining baruganang Katoliko
Mao ni ang usas sa mga hinungdan ngano nga ato siyang gibulagan. Nakig-divorce ta sa Tinuo ang Katoliko, no, atong gibiyaan. Tungod sa mga pagtulunan nga sama niini nga wala masabti hangtod karon sa daghanan, mao ni nahimong pagkapandol, nahimong usas mga babag ngano nga nabulag ta sa Tinuo ang Katoliko, o ang uban gani mubulag pa o mubiya pa. So ang atong tahas karon, atong ipadayag dinhi unsa gyud ang pagtulon ang Katoliko mahitungod ni anang pagyukbo sa mga santos, kay mao man ang gitumbok sa mong pangutana, no? Sa Biblia tinuod nga naay mabasa nga ang Dios ra gyud mao gyoy yukbuan. Ang Dios ra gyud. Pero atong timan-an nga kanang statement nga sa Dios ra gyud ta mo yukbo. Atong sabtunog unsa ang buot ipasabot anang yukbo diha nga para ra gyud niya. Kay kung ato dayong sabton basta ato bagyong tinawhanon o paagi na sa pagsabot nga ug unsay na anaanda na nato sa pagsabot, bokabularyo, dili nato tan-awon ba og ayo ang Biblia unsa ang iyang pagtulunan o gibug-aton ni anang yukbo. Dili nato ba ato bang ibagay, dili nato gamiton ang prinsipyo sulod sa Biblia unsaon kana pagsabot ng yukbo. Magsabot-sabot lang tag ato ba? Ayon ani tungod kay ang atong bokabularyo sa pulong yukbo katunag yung yukbo nga para sa Dios, ang kanang gitawag sa Grego og latria, supreme nga yukbo o pagsimba nga para ra sa Dios mo na gitawag sa Grego og latria. Kung dili nato inanaon ba pagsabot, murag ato bang giusara ang gibug-aton anang yukbo. Makaingon yun ta nga, uy, sayop yun ang Katoliko. Tuod kay pag-ingon sa Biblia nga sa Dios ra ka magyukbo, na mga Katoliko gayukbo mag-uban, yukbo mag mga santos, mao nga nasayop gyud ang Katoliko. Di ba? Klaro gyud na siya. Ako dili gyud ko mo balibad. Muuyon gyud ko sa panghuna-huna nga kun ang gibug-aton sa pulong yukbo o simba, usara gyud kana ra yung yukbo nga alang lamang sa Dios, kay ingon kung nasayop gyud ang mga Katoliko. Obligado gyud kung mubiya ani kay sayop man. Naarabas pinadayag nga ang sayop o kanang mga kasalanan biyaan yun na, no? Pero kung atong pamatud-an karon nga, uy, wala ra man din masayop ang Katoliko. Sa sinahod nga digpaminaw. Kung atong ayuhong gugtuon ng Biblia, kanang yukbo o simba, dili man na kay kana rang gitumbok diya sa pag-ingon nga sa Dios ka lamang mo yukbo. Ang yukbo gani na hinumdum ko nga kana ganing pagsaludo nato sa atong ginikanan, sampol kanang muamin ta. Kitang mga bata, kitang mga anak nga mutahod sa atong ginikanan. Dayon unsa man nato pagpakita sa atong pagtahod. O gani yukbo manggali po na ang terma na pinagi sa pag atong kuhaon, atong hawiran ang kamot nga tuo sa atong ginikanan, dayon atong ipadapat o ihit o ikuan nato sa atong agtang ipadapat simbolo sa atong pagyukbo o pagtahod. Pero kanang klasiya sa pagyukbo o pagtahod, dili na siya kadtong yukbo nga alang lamang sa Dios. Kay kung ato pong sabton nga kanang yukbo usara gyud kanang para ra sa mo contradict po na siya nga interpretation, kay actually wa man ta wala ta magsupak sa Biblia sa pag-ingon nga sa Dios ra gyud ta mo yukbo. Pero atong sabton ug unsa nang pagyukboa diha nga para ra gyud sa Dios. Kay kung atong sabton nga tungod anang bersikuloha mo ingon na dayon ta nga wala na gyud ay yukbo alang sa mga santos. Nasayop mo puta ana kay unsaon na to pag-reconcile aning gipasabot pod sa katong giingon ba sa ebanghelyo na pagali sa Bagong Testamento giingon. Giingon, ihatag sa Dios ang iya sa Dios
og sa emperador ang iya usab sa emperador. Kanang naang pulong nga kung mamalandong ta, no? Atong ayog pamalandong. Ihatag ang iya sa Dios apan ihatag usab ang iya sa emperador. Kana nagtug-an nga kung naa di ay para sa Dios, naapoy para sa iya sa tao. Ang buti po sabot nga wa ba na ay para sa Dios, iya ra gyud, wala nang para sa tao. Diba? Ang implication ana sa ebanghelyo kadtong nanudlo si Kristo ba nga unsa man ni motahod ba ta gobyerno o sa Dios ra gyud mo yaton tahoron. Na gipaklaro ni Kristo sa mga pulong nga ihatag ang iya sa Dios, ihatag pod ang iya sa tao, bot pasabot sama atong sa emperador. Bot pasabot kung ang emperador o kanang pangulo sa yutan-on nga kagamahanan na siya otoridad kay gitagaan mo panagahom ng mga yutan-on nga kagamahanan nga pero unta nga dili mo contradict sa Diyos nun nga pangagamahanan, no? Mao na nga ihatag ang iya sa emperador, ihatag pod ang iya sa Dios. Ang iya sa Dios siyempre mas labaw. Ug kanang iya sa Dios nga mas labaw, dili nato na ihatag sa lain. Kay para raman to niya. Pero wala magpasabot nga walay para sa tao. Sa laing pagkaistorya, wala magpasabot nga walay pagyukbo o walay pagtahod nga para sa tao. Di ba? Paminabot pasabot kana bang pag-ingon sa Biblia nga sa Dios ta lamang mo yukbo, ang buot ipasabot ana, dili na ingon nga wala na lang gipagyukbo alang sa uban. Ayaw na to naghuna-huna mga tinahod nga tigpaminaw kay kung mapakyas ganita pagsabot aning mga butanga, amo na hinungdan nga honestly siguro butang lang akong honestly kay wa mo gutak hebalo. Pataka lang dito wa ta kahibalo nga ang atong rason sa pagbiya sa Katoliko actually unreasonable. Pero para nato reasonable tungod kay wa man ta kasabot. Muna gitawag na blind ta. Muna ako di gali kay ko ingon nga mutawag sa tao gyud to sa moral philosophy, moral law, murag dili pod maayo nga hukman ako kamong mga Katoliko nga nibiya nga tungod lang sa wala mo masayod unsa gyud ang katin-awang Katoliko. But pasabot lang ako lang judgment sa inyo, honest mistake lang ninyo. Kay wala lagi mo kabalo sa tubag o explanation sa Katoliko nga dili ra na siya sayop. O ingon ani ang explanation sa Katoliko. Kay ato ipaklaro kadtong nasayod ani din musupak yun nga klaro man ning explanation kato may murag mahukman natong murag dili maayo. Pero katong mga nibiya sa Katoliko nga di ba gyud tinuyuan ba nga kanabang nabiyaan nila ang Katoliko tungod kay wa sila kahibalo unsay tubag sa Katoliko, magkaingon ko honestly gihimo nila na ako di ko moingon nga sadaan mo. Biktima lang ta sa atong pagkawala masayod. Muna kita mga Katoliko nga tinuod nga nagmahal sa atong pagtuong Katoliko. Kung kahibalo ta, ato yung ipaambit ang katin-awang Katoliko. Kay kung dili nato ipaambit ang katin-awang Katoliko ni ining mga butanga, murag nagsugnod lang ta sa espiritu sa panagbahin-bahin. Pamalandong kuno ta. Kitang mga Katoliko nga nasayod, unya wala tay gibuhat alang sa pagpahayag, pagpakita, pag-iwag na ining nga kahayag. Murag nagsugnod lang ta sa pabilo sa kangit-ngit. Buri pasabot kanang mensahe diya sa atong Ginoo sa mga tinun-an ngayang giingnan kita ba ambot pasabot mga Kristiyanos, kamo ang kahayag. Ipakita gyud ang kahayag dili taguan. Diya sa kanang ilalom sa atong katre. So ipakita. So diri mo na sa atong tulomon atong ipakita. So mao na kanang pag-ingon nga sa Dios ka lamang mo yukbo. Ang buti pasabotan kadtong yukbo nga iya sa Dios, iya ra gyud to. Pero wala magpasabot nga walay yukbo nga lahi ang gibug-aton nga para sa uban. Kay kung moingon ka nga sa Dios ra lagi ta mo yukbo, di na gyud ta mo yukbo sa uban. Murag mawala man ta sa kinatibuk ang pasahe sa Biblia na. Kay gani kung basahon nato ang Roma 13, no? Roma kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto sa 7 nga gani ang pangagamhanan gani mga namunuan das kagamhanan ipatahod. But pasabot payukbuan sab. Kay sinonim man ang yukbo og tahod? Di ba? O sinonim man ang yukbo og tahod?
ipatahod gani o payukbuan gani ang mga namunuan sa nga tawhanon na mao na nga but pasabot nga kanang pag-ingon nga sa Dios ra ta muyukbo, wala na magpasabot nga wala yukbo nga para sa uban. Ang gitumbok lang diha nga yukbo nga sa Dios ra gyud, kadtong yukbo nga iya ra gyud sa Dios. Katong gitawag ba sa Katoliko ba og yukbo o simba nga supreme, highest form of worship, kanang gitawag sa Griego og latria. Latria. Kaya ingon ani na sa Katoliko kung ayuhon yun natugtuon, ang yukbo o simba gi-qualify na siya. Ang gibug aton ana dili kay usara. Actually sa classification jud ana, pag-distinguish na to na tulo. Ang atong example ana kana galing gitudlo sa atong mga teacher diha sa eskwelahan kanang mahitungod sa superlative degree. Unsa man ang superlative degree? Kanang highest, higher og high. Og musugod ta sa ubos, high, higher og highest. Parehas ba ang gibug-aton ana? Dili gyud na parehas kay high although taas, pero mas taas tong higher. Dili na siya parehas, no? High, higher, highest. Mas kinatasan tong highest. Di ba? Dili na. Parehas sila high. Parehas sila high, pero dili man nagsama ang gibug-aton kay ang high, high lagi taas. Pero mas taas tong higher. Mas taas pag yung tong highest. Dili na siya tupong. Pero pareha sila high. Ang yukbo ingon ana pod. Yukbo nga gitawag sa Griego og dulia, mo na para sa uban, para sa mga santos. Bisan pagali, bisan kinsa pwede na tutahoron. Kana pag venerate, pagtahod, inana. Yukbo gihapon na. Pero ang ikaduha ana sa panudlong Katoliko kadtong kung ato mangungayuhog tuon ng Biblia, wa manggoy laing tao gawa sa Dios o ni Kristo nga mura bagi special ang iya bang pagkatao ba. Kung ayong na tugtuon ang Biblia, kinsang tawhana diri sa Biblia nga ang iya bang kabulahanan great, mas dako ikumpara sa uban, dili noon motupong sa Dios. Sa teolohiyang Katoliko, walain si Santa Maria. Naama na to, unsa may gibasihan sa Katoliko ana? San Lucas kapitulo 1 bersikulo 48. Kadtong niingon si Santa Maria nga napuno siya sa grasya kay ang anghel God namulong diya sa Lucas 1:28 ba na 26. Kadtong niingon ang anghel ngadto kang Santa Maria sa ako na lang idiretso katong mga pulong nga gilitok sa anghel nga kikaritomene sa Grego. Nga matud pa sa mga scholar aning Biblia, ang pinaka duol gyud sa takdo kun dili man gali mo takdo gyud kay kini maghubad-hubad gud matang lisura kayo labi na mga pulong nga karaan, mga original ni hubaro na to in English. Usahay maglisod tag hubad kay lisod kayo hubaron tong mga ilang lingwahe sa una sa ato nang lingwahe karon. Ang mga scholar moingon nga kanang gikaritomene nga gipamulong sa anghel ngadto kang Santa Maria, ang pinaka duol ana sa kanabang takdo kanang hubad gali sa duay realms nga puno ka sa grasya. Puno ka sa grasya, you're full of grace. So ubang hubad ila ra mang hubaron og gikahimutan ka sa Ginoo. Although okay ra gyapon na, pero mas special, mas kanabang kung imong tun-an ng pulong kikaritomene, mas duol gyud nang puno ka sa grasya. Ayuhan ninyo tuon ang Griego nato nga kanang bokabularyo mga igsoon. Okay, sa ubang hubad wala nila giklaro ng full of grace si Santa Maria. No? Pero sa duay realms, kung na may hubad nga duay realms, klaro kay nang puno ka sa grasya. Mo bitaw nga diya sa atong pag-ampo, i-appeal na to na diya sa Rosario, nang balik-balikon na to ng si Santa Maria puno ka sa grasya. Di ba? So, mao na full of grace. Unya ang pagka full of grace ni Santa Maria atong hunahon nga naay instruction diha nga giingon nga ang sukad karon ang tanang katawhan o ang uban gali mingon ang tanang kaliwatan mutawag kanako o muila kanako og bulahan. Blessed na karon kinsa mang tawhana des Biblia nga ang iyang kabulahanan na instruction nga ang tanang kaliwatan muila o mutawag yun niyag bulahan. Wala. Murag wa man siguro lain kung naamang galing moingon kong nasayop ko.
Oh, pero sa ako sa ang Katolik ko gud, sa akong reflection, no, kung balik basig na sipyat po ko basig na ay Katolik ko moingon nga na pay lain veritas. Oo. Oh, dili lang nato i-appeal sa Kristo kay Dios mas Kristo, no, og ang Amahan. Oh, gawas ana sa gawas ni Kristo og sa Amahan, kinsa mang tawhana nga ang iyang kabulahanan naabay instruction nga ang tanang kaliwatan mo ila umutawag yun niyag bulahan. Kita nga mga nakadungog sa pulong sa Ginoo, kitang mga anak sa Dios, bulahan man ta. Pero wala instruction nga ang tanan kinahanglan mutawag yun nato og bulahan. Panalit ako si Veritas. Ibutang lang nato, no, bisag self-serving, no, pasiluan lang ko bisag self-serving. Ibutang lang nato nga bulahan ko kay nagsunod ko sa pulong sa Ginoo. Naaman sa Biblia nga kadtong mga nagsunod sa pulong sa Ginoo bulahan. Pero ang pangutana, naabay instructions Biblia nga ang tanang kaliwatan o tanang tao kinahanglan mo tawag o muila ginakog bulahan? Nang specific gid ba? Wala. Pero kung watutan ni Santa Maria, naamang yun, nabasahan ninyo Lucas 1:48. Sukad karon matud pa ni Santa Maria, ang tanang kaliwatan mutawag kanako o muila kanako og bulahan. Single out gyud. Ako na malandong ko ana matud pa usab sa mga komentarista tang uban, mingon sila nga kung kabubut-on ra na ni Santa Maria iya ra nang kaugalingon ng mga pulonga, mahimong maot paminawon o self-serving. Di ba kay mura man siyang nagpadako siyang kaugalingon, murag nanugo siya sa mga tao nato nga hinahanglan mo tawag gyud tanyag bulahan. Kung iya ra na. Pero kung atong sabtuntong pamulong sa anghel nga puno siya sa grasya, sa ato pa ang iyang mga pulong dili kay iya lang. Di ba? Ayun na ito kumulandong. Sa ito pa, probably, guided yun siya sa espiritu nga malitok niya itong pulong. Nga dili ito kabubuton lang niya. Kaya kung kabubuton lang niya, mahimong self-serving, o murag dili mayo paminahon nga nagpataas isang kaugalingon. Pero kay puno man siya sa grasya, but pasabot, ang iyang napamulong dito, doon ay kalambigitan sa dikta. Dikta sa Dios, sama atong dikta sa Dios ngadto ni Pedro sa tubag sa pangutana ni Kristo diha sa Mateo 16 nga niingon si Kristo sa tubag ni Pedro kay siya man nagkatubag atong pangutana. Niingon siya, bulahan ka Simon Pedro kay kining maong kamatuoran, wala moabot kanimo gikan sa tao kundi gikan gyud sa akong Amahan. Murag inana ba dunay similarity ana kung ayuhon na tugsabot nga kadtong pamulong ni Santa Maria sa pag-ingon niya, sukad karon ang ubang hubad mayon ang tanang tao sa uban tanang kaliwatan mutawag kanako bulahan sa to pa espesyal niya. Espesyal mao na ang Katoliko giniyahan sa espiritu, di gyud siya masayop nga ang atong pagtahod ni Santa Maria ipalabaw na tugyutay sa uban. Muna nga, ang atong pagtahod ni Santa Maria, ginganlan na sa Grego og hyperdulia. Hyperdulia. Kanang hyperdulia, parehas ra na siya dulia gihapon. Yukbo ra na gihapon, pero mas taas. Sa superlative degree ana, gitawag nag-higher. Dayon sa Grego ana, hyperdulia. Hyperdulia. Kung sa superlative degree, kadtong sa uban, mga santos o mga namunuan bas kagamahanan, ang atong yukbo nila gitawag sa Grego og veneration. English man na sa Grego is dulia. Dayon sa kang Santa Maria ipataas na to jutay muna hyperdulia. Igo ra nila baw ang atong pagtawod ni Santa Maria sa uban sa dulia. Pero kadtong yukbo nga gitawag sa Grego og latria supreme, iya ra gito sa Dios. Nakuha ninyo mga tinahod nga tigpaminaw. So bali ang kang Santa Maria, okay, isa pa di ay nakoy nalimtan nga gipahimug-atan nato pag-ayo nga si Santa Maria mas labaw ang iyang kanabang gibug-aton sa atong pagyukbo ikumpara sa uban. Tungod kay inahan nato siya. O glabot pa sa proto-evangelium. Kini gisgutan ni sa atong higala nga dili Katoliko sa kuan sa plaza kagabi, no? Kinahanglan po natong hisgutan nga ilang gisaway ng pagtulon ang Katoliko mahitungod ni Santa Maria, no? So atong i-emphasize diri sa proto-evangelium but pasabot nga unang maayong balita, no, nga gipadayag diha sa daang kasabutan pagani, no? Actually ang maayong balita gyud nga kuan dili ra kay nas New Testament,
sa Old Testament na nagali gitagna nga maayong balita. Ang maayong balita nga buot pasabot nato kadtong gipamulong diya sa Genesis chapter 3 verse 15. Sa Genesis 3:15 na ibabayad diyang gisgutan nga tinud-an na gyud nga makigbugno sa yawa. Inani man guna, ang unang babae si Eva nalusno ano man kay natintal sa lingla sa yawa. Pero diha sa Genesis 3:15 gahisgot na dayog mayong balita. Ngano man naghisgot na dayog babae nga dili parehas ni Eva nga nalusno natagak. Unsa may giingon diya sa Genesis 3:15 na babae nga makigbugno gyud sa yawa. Di na lang ako i-explain tong mataas kay itong explanation nga akong nahibaw-an sa usa ka teologong Katoliko. Basta kung magbasa lang gyud ta og mga librong Katoliko makahibalo man ta ani, no? Kanang babae diya sa Genesis 3:15, ang uban maingon si Eva kuno gihapon na pero dili. Kanang babae diyang gisgutan sa Genesis 3:15 mao kana si Santa Maria. Ngano man? Kay si Santa Maria wala mapukan. Wala mapukan. Grabe gali to iya galing trial. Ngano man? Sayo nang kang gipamabdo siya sa Ginoo nga wala siya hilabtig lalaki. Di ba? Balibad unta siya. Pero kuan labi na to si Josepod, wa pa kahibalo nya balaod sa mga Hudyo nga kanang imong pamanhunon mahilabtan naglain. Buwa man na, dako man kay nagbinuang man na. Sala man na. Biyaan na galiunta niya si Santa Maria pero ipakitaan siya sa pananahon dala sa anghel, vision nga giingnan siya nga ayaw kay kanang gisubak ni Santa Maria ni Maria lalang kana sa Espiritu Santo. Mao na nga kana si Santa Maria kanang gitumbok diya sa Genesis 3:15 sa proto-evangelium. Pirmerong unang mayong balita gihisgutan na sa Genesis 3:15 nga naay babae diha nga makigbugno gis yawa unya matud pas mga teologong Katoliko kanang babaeng gisgutan diha double meaning. Babae nga nagtumbok gyud personally ni Mary. Kay siya man putong nanganak sa ni Kristo nga may maghari sa tanang kanasuran. Mo na. Unya matud pa sa mga teologong Katoliko dili lang pud noon si Mary ang gitumbok. Mary kunoan the church. Kay ang babae kunong gitumbok diha labi na sa Bagong Testamento. Ang gitawag yung babae diha ni Kristo o kining teolohiya sa mga apostol duha ra ang kanang espesyal kaayong pagtawag og woman, no? Ang simbahan o iglesia og si Maria. Nya katugaling sa kasal sa Kana ba to? Nga ang uban gani pataka rag sabot anang pag-ingon ni Kristo nga ang iyang inahan gitawag niya babae. Ingon sila, babae, unsa may ako uban kanimo. So may akong mahimo uban kanimo wala pa maabot ang takna sa abot pasabot sa iyang pagmilagro. Kay niadtong higayon na go diha sa kasal sa Kana, nagkunahuna si Santa Maria sa kauwawon sa kinasal kay ang ilang selebrasyon nahutdan silang bino, wa na sila ikadalit sa ilang mga bisita. Naghuna-huna si Santa Maria. Nahibalo man siyang ang gamahanan niyang anak. Niingnan niya iyang anak, wala na sila bino. Mut pasabot nga, murag gipasabot ni Santa Maria nga, mut pasabot nga, maghimo siyag bino o magmilagro siyag bino. Munang ningon si Kristo, babae, unsa may akong mahimo, uban kanimo. Wala pa moabot ang akong takna. Ako ning giingon ani paghubad, kay namong mga hubad nga dili kayo maayo paminawon ba, labi na tong maayong balita Biblia, although doon na imprimatur ni Hallobstadt, pero sa akong nahibawan dili kay Katoliko ray nga tabang og hubad ato apil pud sa mga Protestante nya wala mabantay siguro og ayo nga murag dili kay maayong nga hubad mo bitaw kanang maayong balita Biblia. Doon ay mga correction ana mo na nga gibag-o na gi-revise ng maayong balita Biblia kay sa maayong balita Biblia katungdaan giingon ana man paghubad sumay lain kay pagka-istorya to, ako ka-memorize na limot ko. Lain kay pagka-istorya ba, mura magbahulog ba nga si Kristo wala magtahod siyang nanay? Ayaw akong tudlo unsa akong buhaton. Wala pa mabot akong takna. Murag lain kay pagkahubad, murag nahulog ba nga si Kristo wala magtahod siyang inahan. Pero kung madto ka sa King James, ingon ani probably ang mas maayong nga hubad paminawon. Ingon si Kristo nga, babae, unsa may ako uban kanimo. Wala pa mabot ang akong takna. Dili pa panahon sa akong pagmilagro, bot pasabot niya. Pero bisan pag napamulong na ni Kristo,
nagmilagro gid siya atong higayuna, di ba? Tungod sa pag-intercess, pagpataliwala ni Santa Maria. Di ba? Namunggali po nila ang ebidensya na to nga dili dautan ng pagpataliwala sa mga santo sama ni Santa Maria. Di ba? Kay si Santa Maria ni pataliwala ng higayuna, wala gid mo balibad si Kristo. Although nagrason siya nga dili pa unta panahon niya sa pagmilagro, pero nagmilagro gid siya. Di ba? Yan arabay uban ming gamito ng 1 Timoteo 2:5 nga usara may tigpataliwala si Kristo raman tinuod bitaw na. Pero kanang pagpataliwala sa mga santos dili na kontradiksyon sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Ano man? Kay ang simbahan God, one body of Christ. Kung ikaw Kristiyano, ayaw ingnang wa kay mahimo sa pagpataliwala. Unya dili po na kontradiksyon kung doon na kay mahimo nga pagpataliwala. Nga naman kay giisip na nga nausa na diya sa mystical body of Christ nga mao ang simbahan. Kay actually ang simbahan daghag mga membro, daghag mga tao, pero giisip nga usa ra kalawas ni Kristo, the mystical body of Christ, the church. So dili na siya kontradiksyon kung makapataliwala si Santa Maria. Bisan ikaw gali ron dihang naminaw. Sa unsang paagi nga makapataliwala ka, no? Sa imong pagsangyaw. Kay si Kristo wala naman gid diri nanao nga nagsangyaw nato. Ang nagsangyaw agkaton namang kadungog pulong sa Ginoo. Kung magsangyaw ta nakat-on ang uban mahitungod sa pulong sa Dios, nakapataliwala na ta ana. No? Kay unsa man di meaning anang pagpataliwala? Kanang pagpatunga, kanang manggilabot ka. Pananglit dunay gaaway diya sa eskina. Imumuduol ka, manggilabot ka, mupataliwala ka nga maundang unta ilang away. Di ba pataliwala na? Pero kanang pagpataliwala sa mga santos dili na kontradiksyon sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Kay kanang pagpataliwala ni Kristo wala siya maghinakog ana nga dili ta niya paambiton kitang mga Kristiyano sa paghimo ana. Kadtong mahimo na to, wala siya moingon ay ninyo himoa. Wa moingon, wa magdinalo si Kristo. Although sa kinatibukan kanang kaluwasan si Kristo ra gyud man nagluwas nato. Katong kamatayon niya sa krus mao ra gyud nakaluwas nato. Pero kanang ubang buhat sa pagpataliwala wala na niya gihakog. Katong mahimo nato. Unsa man pananglit kanang pagsangyaw, pagpataliwala man na. Gani sa 1 Corinto 9:22 basahan ninyo. 1 Corinto 9:22. Ningon si San Pablo nga sa mga Hudiyo kuno nagpakahudiyo siya aron lang makabig. Hindi term pagali diya sa King James version aron maluwas ko ang uban. Nagamit og termino si Pablo nga makaluwas kuno siya. Pero buot basabton nga si Pablo na ang mangluluwas nga gisgutan sa Biblia nga Dios nga nagluwas sa katawhan dili man si Pablo si Kristo, pero nganong gilitok ni Pablo ng pulonga aron maluwas ko usab ang uban. Buot pasabot mangluluwas na si Pablo dili si Kristo may mangluluwas, pero napamulong na niya kay kanang pagkamanluluwas ni Kristo iyang gipaambit ang uban nga hiya sa pagpangluwas sa uban. Wala maghinakog si Kristo ana kanang pagsangyaw buhat man sa pagpangluwas. Nya nasa Juan kapitulo 20 19 ngadto sa 23 unsay giingon ni Kristo? Maingon nga ako gipadala sa Amahan. Unsa man ang pinadala? Tigpataliwala. Di ba? Maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Mo nay lig-on kang ebidensya sa Katoliko nga wala maghinakog si Kristo anang buhat sa pagpataliwala. Sige ingon niya, Juan kapitulo 20 bersikulo 19 ngadto sa 23. Maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Sama naman kaninyo mga apostol. Sama ra nga kung atong sabton, sama ra niingon si Kristo diha nga. Maingon nga gipadala ako sa Amahan, isip tigpataliwala. Ako usab nagpadala kaninyo nga mga tigpataliwala. Pero naay Katoliko nga sa iyang explanation nani. Ang tigpataliwala tali sa Dios ug sa katawhan, si Kristo ra gyud. Pero si Kristo wala maghinakog sa iyang pagkabugtong tigpataliwala. Ang uban gipaambit pud niya sama sa mga apostol kanang buhat sa pagpataliwala. Buot pasabot ang uban mga santos tigpataliwala sila dili tali sa Dios ug sa katawhan. Si Kristo ra man ana. Ang uban tigpataliwala tali ra ni Kristo. Buot pasabot sa uban ngadto ni Kristo ay paingon sa Amahan. Mo nay
explanation nga Katoliko nga ang uban nahimong makatabang tungod sa sugo ni Kristo. Gihimo silang instrumento ni Kristo buot pasabot pananglit ikaw karon nakadungog kas mensahe ni Kristo den ituo ka. So ang connection ana, ang uban nakat-on o naluwas dili gumikan diretso nga si Kristo mo nagsangyaw nila kundi ikaw rong nagwali. So to pa nakapataliwala ka tali sa uban ngadto ni Kristo. Pero ang tali sa Dios Amahan ug sa uban si Kristo ra gyud pataliwala na. Pero paingon ni Kristo pwede ta na. Pananglit karon naminaw mo nako. Wala mo nakabalo sa unsay explanation nga Katoliko. Mo nang inyong gibiyaan nya karon nakasabot mo. Di ba nakapataliwala ko ninyo sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga naman? Kung makasabot mo ani akong explanation, mubalik mo sa Katoliko. Pagbalik niyo sa Katoliko, di nakapataliwala ko sa inyong kahiusahan sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Klaro ba na? Kaklaro ana? Ito. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Ako bitaw sa una biyaan magudunta na ako ning Katoliko, wala pa ko kabaluan kana lang yung kuan 1 Corinto 9:22 basta lang pagka dako kayong nay pare nga theologian nag-explain na kung wala pa kuno gipaambit ni Kristo ang iyang buhat sa pagpataliwala ngadto sa uban. Kung wala pa kuno niya gipaambit ngano man nga si San Pablo namulong diya sa 1 Corinto 9:22 ako ning basahon diri sa Binisaya dalam tag Biblia 1 Corinto 9:22 kung wala pa kuno gipaambit kung wala pa kuno gipaambit ni Kristo ang iyang buhat sa pagpataliwala, wala niya gi-share, wala niya gipaambit. Ngano man si San Pablo namulong diri sa 1 Corinto 9:22 nga siya makaluwas. Ano nga? Basahon ko mga tinahod nga tigpaminaw 1 Corinto 9:22 asa na ba ito? Di naman ko kabalo mo pakli ani akong Biblia. 1 Corinto 9:22 bisag dili lang unta na ko ni basahon kay naaman po mo Biblia diha pero gusto na kong basahon gyud diri sa atong tulumanon kay para nako kining mga tekstos Biblia nga dili gyud kuhaan og pagtagad sa uban nato mga igsuong namulag para nako kahayag ni nga dapat ipasundayag nato para mahayagan sila ug aron moundang na sila sa ilang pag-misjudge sa mga pagtulon ang Katoliko o bitaw na nga na hinumdum ko sa pag-ampo sa atong Ginoo amahan pasayloa sila kay wa sila masahayod sa ilang gibuhat very manggiluyon ang atong Ginoo sa mga inosente sa kamatuoran. So ato pong gawion na diri sa atong tulumanon nga kitang mga Katoliko di lang pud ta magpalabi sa atong paghukom sa mga dili Katoliko kay wa mo gusto kabalo honestly done na nila. So mo nang atong itudlo nila para nga hinay-hinay makasabot sila og di na sila magpataka og hukom na to 1 Corinto 9:22 giingon diri sa 1 Corinto 9:22 okay diha sa mga huyang sa pagtuo nahimo akong huyang sama kanila aron makabig ko sila busa nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Nagpahiuyon kuno siya sa uban, aron lang maluwas niya ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Magbantay po ta ning bersikulo kay sig masaypan ta. Kay naarabay laing bersikulo pud nga namulong siya nga ayaw kamo pagpahiuyon aning kalibutana. Ang gitumbok ni Pablo ato kanang kadaotan di ta magpahiuyon sa kadaotan. Pero kaning pulong gud nganong napamulong ni Kristo murag nalahi murag nasayop siya ani kay naingon man siya nga diya sa mga huyang sa pagtuo nahimo akong huyang sama kanila aron makabig ko sila busa nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi kung dili po ta kasabot unsay background ani nganong napamulong ni Pablo pataka ra pud tag hukom ni Pablo sayop mas Pablo ana inani sultian mo nako nga wala masayop sa Pablo ana. Inani ang istorya. Kabantay mo nga usahay magbikil ni si Pablo o si Pedro. Agi aning mga strategy nila unsaon pagkabig ang mga Hudiyo nga wala pa mandawat ni Kristo.
Inani. Unang kaso, nalimot ko, murag sa Galacia to. Katubang gikasukan ni Pablo sa Pedro. Nga naman kay naay strategy si Pedro nga magpakahudayo siya, although Christianity na, pero huna-huna ako ni Pedro nga ug ako guning gulpihon ni mga Hudiyo nga wala pa kasabot sa Kristyanismo. Ilang man jud kung kunrahon ani. Di man gyud sila makighiusan ako. Munang naay strategy si Pedro nga makighugoy-hugoy siya, makiguban-uban siya sa mga Hudyo. O ana, kiguban-uban siya, although na siya Kristiyano na siya, pero nagpakahudiyo siya. Ni sandurot siya sa mga Hudyo. Unya, dili na mao sayop di ay nang pagka-istoryahan di ay. Ang mga hintil da ito. Although mga Hudyo mo man unang katawhan sa Dios, dayon gi-extend nga to sa mga hintil. Dayon kung hintil ka, isipon kang mahugaw sa mga Hudyo. Kay mo man na ilang balaod sa daang kasabutan nga kung hintil ka, wala kay labot, kay exclusive for the Jews ra ang kingdom of God. Giisip nga mahugaw ang mga hintil. Mao na. So, karon doon na to'y kaso diha nga, dili na sa Bagong Testamento, kini si Pedro, nakigsandurot na sa mga hintil. Kay gipakitaan magud siya bisyon dito sa buhat Jes nga ayaw isipang mahugaw ng mga hintil. Kay gidawat na sila, gihinluan na sila sa Dios. Mao na nga gihimo na ni Pedro. Pagkakita ni Pablo ana, dayon ni kalit og duol tong mga Hudiyo nga naanay na Kristiyano na. Nidawat na sa Christianity, pero ang ilang hunahuna naapay mga hunahuna nila bang karaan nga kuan gihapon ila gihapon gipihig ang mga hintil. But pasabot nga allergic gihapon sila sa mga hintil kay nabatasan naman nila sa daan pong tinuhuan nga kinahanglan allergic gyud sa mga hintil ha, kay mga hintil mga mahugaw man na sila. So dili kita magpaipon nila. Nya, kadtong bisyo ni Pedro diya sa buhat Jes nga ayaw nag-isipang mahugaw ang mga hintil. Mo ni rason nga makigsandurot na siya sa mga hintil nga dili na isipong mahugaw ang mga hintil. Pero pag kakilit niya kakita atong grupos mga Hudyo nga na Kristiyano na, grupos mga Hudyo nga na Kristiyano na doon na inclination nga mahimong Kristiyano kay makabig na sila sa Kristyanismo, dili noon tanan na uban wa magyud makabig. Pero naanay mga Hudyo nga ni aksyon na sila og tuo sa mga apostol. Pagduol nila kay unsa may gibati ni Pedro ana man siya, patay malain gyud ning mga Hudyo na koron kay nganong nakighugoy-hugoy ko sa mga hintil. Mo nang nikalit siya biya. Sakto na unta iyang gibuhat kay wa na gyud isipong mahugaw sa mga hintil. Pero pagkakita niya sa mga Hudyo nga doon na inclination nga mudawat sa Christianity, hingbiya siya. Kay iyang hunahuna nga basig malain ning mga Hudyo nako ba nga nakig-amigo ko, nakighugoy-hugoy ko sa mga hintil. Pagkakita ni Pablo ana di ba gisaway siya? Gisaway siya. Mga tinahod nga tigpaminaw. So karon ang pangutana kinsa na sayop nilang duha. Matud pa sa mga teologong Katoliko, actually kung nagkasabot pa gyud sila ayo ba nagistoryahan na sila ayo dili unta to mahitabo nga iyang inatuon si Pedro. Ngano man kay katong gibuhat ni Pedro strategy to niya unsaon pagpaduol sa mga hintil. Okay, kinahanglan friendly ta. Nya kay ang pagtulunan po ni Kristo para sa tanan dili kay para sa mga Hudyo lang. Pero kadtong mga Hudyo gud nga wa pa kasabot, kinahanglan ato po silang sabton. Ngano man, kay ila namang gutong kinaiya nga kung maghugoy-hugoy gali kag hintil, ano mo pasabot na sayop gyud ka kay ila naman ang batasan nga ang mga hintil mahugaw. Walay apil. Mo na nga si Pedro pagkakita niya atong grupos mga Hudyo nga wa pa gyud kasabot iyang paminaw, iyang pagbati, ngano nga makigugoy-hugoy na tas mga hintil, di ni hawa sa siya. Ang iyang purpose dili ingon nga undangan nato niya tong iyang pakigugoy-hugoy sa mga hintil. Ni adto lang higayuna para nga dili siya ma-misinterpret sa mga Hudyo. Mura bang mo ni iyang gitumbok diri nga sa mga Hudyo nagpaka-Hudyo ako aron lang maduol ko nila nga di sila masuko nako. Ana, pero ina na daghang mga istorya parehas gud na atong Vatican to. Atong Vatican to very friendly na atong mga pope sa ubang religion.
Pero kini pong mga sidibikantes, kini mga Katoliko, mga traditionalist, di kasabot ana. Mingon na sila nga nahiwi ng Vatican to kay friendly na kayo ang mga pope sa ubang mga religion. Mag-adto-adto nas moske, mo saludo, hagkan pagali ang Quran. Wa na, idolatry na ang simbahan. Dili na mao. Di na mao mga tinahod nga tigpaminaw. Friendly relation is not heresy. But strategy na sa Christianity unsa na to maka-reach out nato sa mga dili Katoliko kay sa una god under Council of Trent medyo stricto kayo ang simbahan murag wala kayo mga missionary activities para sa mga dili Katoliko. Kay paingon gali kana heretic gud mo wa gud mo hinungdan ano judgmental kayo pero no dili pud to ingon nga tinuyuan kay sa Council of Trent god medyo gipaklaro lang ang teaching gud sa simbahang Katoliko pero wala kayo yung mga apostolate unsaon pagkabig tong mga nasgawas. Although gisangyaw ang kamatuoran pero usahay lisod man gud kaayo gud nato danihon o himuong Kristiyano ng uban kung di pa sila kasabot alang-alang pugso na to sila apil na mo diri kay kining amo mo tinuod dili na mao kay ang mayo nga pag-evangelize kanang sa pulong lang. Example dili kay pugso na to sila nga ali mo diri. Mao na nga nasabta na sa mga popes nato sa Vatican to nga dili po ta kay magpalibihanay, gistriktuhanay yun nga sa rason lang sa wala sila kasabot na to. Muna nga mangita tagpaagi o sa unahon na to nga ka-friend relation basig sa mga naminaw pod ayon yung isipahan nga puyok ang atong mga popes dili na mao no. Dili na puyok. Mahimong puyok inyong pagsabot pero di man siguro daotan kung kinasingkasing nato ng buhaton nga dili nato gulpihon pagdala ang mga Muslim, di nato gulpihon ang pagdala ang mga dili Katoliko sama ubang gihimo sa mga Espanyol sa unang mga pare nga murag pugoso ang ilang pag-convert sa mga tao diri sa atong lugar dili to mao wala na dili na pagtulon ang Katoliko na pugso ng mga dili Katoliko nga magkatoliko no mo na mga sad experience nato sa history nga which is ato nang gipangayog pasaylo og kanang ato nang gikaligutgutan ng mga ingon ana nga pugoso nga pagdani sa mga dili Katoliko dili kay sa Vatican to gi-emphasize ang love kay mao gyud pagtulon-an ni Kristo nga dili gyud pagpinugos ng atong pagdalas mga tao no dili that is against sa pagtulon-an ni Kristo sa New Covenant sa New Testament. Mahimo sigurong sa daan medyo murag isog to ilaa dito kay patay pa man gani pero diri sa New Testament gipahari ang gugma. Mo bitaw gidiffer ng gisupakan sa simbahan ng death penalty sa rason ana no nga para pod matagaan og dakong chance tong mga makasasala nga mabag-o kay kung imon ditso og patay wa naman ay chance nga mabag-o pero dili gyud actually nga ang simbahan supak sa death penalty kung kabubuton sa Dios kay wages of sin is death pero naay mga higayon nga ang simbahan diri sa yuta moingon siya ayaw sa nang death penalty sa rason sa gi-emphasize niya ang love sa mga makasasala nga ay di sa nato na patyo na sila kay unang-una usahay masayo pra ba tag atong mga hukman ng tawhanon masayo pra ba usahay mahukman ra ba makonbiktor ba nang ulay sala so di ta kasiguro then ikaduha pod para matagaan og dako kaayong chance ang mga makasasala nga mabag-o kay na may uban god nga diha sa prisuhan na magsangyaw-sangyaw diha makatun sa pagtulon-an ni Kristo then mabag-o di naluwas na noon sila so wa pa sila mamatay nakatagaan sila chance mabalik sa Ginoo na karon kung imo na nang hunusan gipatay na nimo og death penalty wa na chance di ba mo na logic diha nganong ang simbahan karon gidiffer ng death penalty but pasabot gisupakan sa na niya labi na kay ang atong korte tawhanon dili pud sigurado dayon gipapasa Dios ni sa simbahan ang death penalty nga ang Dios may magunay sa pagpatay atong mga makasasala sa adlaw sa paghukom. Pero dilibot pasabot nga supak ang Katoliko sa iyang intention. Kay naaman as Biblia, wages of sin is death, but gipapasa Dios sa Katoliko ang paghuno sa kinabuhi. Kay bali inani ang wisdom sa Katoliko nga ang atong panahon karon dili naman pareha sa daang kasaputan nga ang Dios gud mismo mangunay gyud ingon nga patya nang naglapas sa adlaw ng ipapahulay. Kadtong dili mo dawat sa akong pagtulunan patya. Mo man ay pagulagway sa daang testamento. Kana authoritative na kay ang Dios migud mismo may nagsugo nga patya ng tawhana. Wa man di man ka question ana. Ano man kay ang may katungod mohuno sa kinabuhi mao ang tag-iyas kinabuhi. Naay balaod ang Dios diya sa
iyang balaod nga ayaw pagpatay. Wala tay gahom sa pagpatay kay only God can do that. Kay siya man mo'y tag-iyas kinabuhi dili man kita mo nang ang iyang balaod sa tao, thou shall not kill. Pero how about kung ang Dios na may musugo? Mga patya na kana kuha na siya kanang legal na nganuman kay naaman si authority. Kay siya may tag-iyas kinabuhi, may katarungan nga kung magbuot siya nga patyo ng tawhana, may katungod siya na kay siya may owner of life. Pero kita wa tay katungod mo patay kay di man kita may tag-iyas kinabuhi. Mo na explanation ana sa logic sa wisdom sa Katoliko ngano nga God can kill because he has the right. O naa siya right sa pagpatay kay siya may owner of life. Pero sa New Testament God gi-emphasize ang love. Love. Unya diri sa New Testament wa na gi-revelation ang God nga mo direct sa pareha sa una nga patya ng tawhana kay makasasala kay nang dako. Wala na mag-ingon. So wala na instruction ang Dios nga iyang diri sa New Covenant nga magpataka tagpatay og tao. Nya dili na sigurado, so wala na may instruction ang Dios diri sa New Covenant mo nang gi-emphasize ang love. Ningon ang simbahan nga kami Ginoo kung maghukom posibleng masayop tao rami. Mo nang ikaw na'y bahala na, ikaw na'y mohunos, ikaw na'y mopatay sa adlaw sa paghukom. Dili na kami. Mo na hinungdan nga ang simbahan dili ang death penalty. Tagaan yung chance ang tao nga mabag-o das prisuhan. Hangtod sila mamatay mo na siya, pero dili gid actually supak ang simbahan sa death penalty sa Dios. Iya lang gi-differ ng death penalty sa tao kay walay siguro nang kabubuton sa tao, no? Ako lang giklaro ninyo ba kay usahay pod dili masabtan ng simbahan nganong supak ana sa atong panahon karon kay ngano, no? Wala nila masabti kay naamon kuno sa Biblia nga naipatay nya supakan man na sa kuan. Siguro di kay ko expert ani, no? Siguro ang kagamahanan pwede mahimo ana, no? Kay naambo sila authority pero ang simbahan dili na kay gi-emphasize yun ang mobitaw sa Inquisition ang simbahan kung nahimo tong pagpamatay sa balaod simbahan wala gyud patay anang mga heretics. Apan nagtugot sa gobyerno sa ilang balaod sa paghunos kinabuhi pero sa simbahan wala death penalty atong mga heretics. Kundi ang naghimo sa pag-execution ato ang kagamahanan ng Espanya ba to? Atangion niya pud kung mag-discuss tag Inquisition. Okay. Wala po na masabti ng history dili maayo nga hitabo po sa history anang Inquisition. Pataka na pud ta og judge sa Katoliko nga himuon na yun atong dautan ng Katoliko base lang atong Inquisition nga kung sa ato ra bang pagtuon. Kung wala pa butong Inquisition, siguro nagdominar na ang di lang nako hinganlan ha ang usa ka tinuhuan nga dili Katoliko. Hindi lang nako hinganlan kay nagtahod pud ko nila. Naay tinuhuan nga buot na mo luad pud sa Katoliko nga simbahan na sa history. Dahil nagan sila mga strategy unsaon nila pagguba ning Katoliko pero agi nila maguba hangtod karon. Mao to nga na hitabo tong Inquisition kay ang kagamahan ng Katsila dili pud motugot nga katong relihiyon na may modaog. Mao na ang ilang gilabanan ang Katoliko kay Kristyanismo man. So mao na nga sa ilang pagsilot sa mga heretiko, ilang gisilot sila may nangunay pero dili ang simbahan may nagsugo pinagi sa iyang doktrina nga ipapatay tong mga heretik kundi sa pagbuot to sa kagamahan ng tawhanon nga diin ang ilang gipaboran nga relihiyon ang Christianity. Pero taas kay na og explain na to og ayo mga tinahon nga tigpaminaw kay naarabo to'y professor nga kanhi protestante nagdiscuss ani pagkataas kayo. Ang gihimo niya 1 hour rin na pagali part 2 part 3 niya ako lang isgutan diri pila lang ka minutos. So mao na mga tinahod nga tig paminaw. So kana bang yukbo, no? I hope nga nasabtan na ninyo nga kanang yukbo sa Katoliko ngadto sa mga santos dili na kontradiksyon sa giingon sa Biblia nga sa Dios kara magyukbo. Ang gitumbok ana sa Dios kara magyukbo kanang yukbo nga para sa Dios iya ra gyud na sa Dios. Kaya ang iya sa Dios para na niya dili nato ihatag sa uban. Pero katong para sa uban ato pong ihatag nila. Unya kay kanang yukbo kay naamang yukbo nga para sa uban. Mga tinahod nga tigpaminaw tagaan mo na kog example although daghan kay ni. Usa lang modiretso ko sa Bagong Testamento. Sa Bagong Testamento duha ka hitabo diha nga mo ni makuha na tog base
nga dili gyud sayop ang baruganang Katoliko mahitungod anang yukbo. Diha sa buhat Jes 25 bunag 26. Muni gamiton sa mga dili Katoliko pod. Nga si Pedro iyang gibadlong si Cornelio sa dihang si Cornelio miyukbo niya o misimba niya. Dayon mo din gamiton sa mga dili Katoliko nga natanawa lagi sayop lagi ng muyukbo og santos kay si Pedro iyang gibadlong si Cornelio sa dihang si Cornelio miyukbo niya. Kamo mga Katoliko gahi gyud mog ulo. Kaklaro ninyong sayop ana nganong di man ninyo na tuhuan si Pedro diha nga iya man ang gibadlong si Cornelio sa dihang ni simba o niyukbo si Cornelio niya da sa buhat Jes 25 ug 26 mao ba na kung malimot sa teksto. Sa may tubag Katoliko ana ay kung kana inyong basahon, dili inyo basahon ang ubang bersikulo, murag sakto mo paminahon. Pero basahan ninyo ang buhat 16:29 ug 30, no? Buhat 16:29 ug 30. Si Pablo ug si Silas diha giyukbuan sa tinugyanan sa karsel. Basahan ninyo. Unya wala gyud badlungan ni Pablo ug ni Silas kadtong tinugyanan sa karsel nga miyukbo nilang duha. O karon naamoy teksto pag-atake sa Katoliko. Yang Katoliko naamoy teksto nga sakto siya. Buhat 16:29-30. Si Pablo og si Silas giyukbuan. Nya wala badlungan ni Pablo og ni Silas kadtong miyukbo. Karon pangutana. Kung mao na berita sakto mong Katoliko kay naamoy teksto nya ang mga dili Katoliko sakto pod kay napos sila teksto. Katawa din ang mga igsoong Muslim. Nato yun sila nawa na klaro inyong Biblia kay nagsumpaki. Si Pedro yang gibadlong tong miyukbo niya. Taagan po kang Pablo ug Silas, wala badlonga. Di nagkasumpaki na. Sa may tubag ana, simple ra man kay na. Kanang buhat Jes, ang lahi man guna nga kaso. Kanang mahitungod ni Cornelio, ang pagsabot gud ni Pedro diha nga katong simba yukbo ni Cornelio murag highest katong supreme nga para ra sa Dios. Mo nang gibadlong niya si Cornelio kay si Cornelio gud niya nang higayon na wala pa gyud matudlo ug ayaw ba unsa gyud ang Christianity kay bag-o pa siya na incline na sa Christianity pero ang iyang master katong old covenant religion. Mao na nga sa huna-huna pod nga naay mga tawo pod nga gahuna-huna nga ang mga apostol kuno sanglit ga milagro mga Dios na. So mo nay na tatak sa huna ni Pedro nga oy basig kining huna-huna ni Cornelio Dios ko mo nang miyukbo sa nako mo nang gibadlong ni Cornelio pero wala magpasabot nga wala giyukbo alang sa mga santos nga kanang gitawag na tog veneration. Kay sa buhat 16:29 ug 30 kung tanan nga yukbo pagpaka-Dios nganong wala badlongan ni Pablo ug ni Silas ang tinugyanan sa karsel. So atong ang Katoliko nga explanation wala badlungan ni Pablo ug ni Silas tungod kay nagtuo sila nga naay yukbo nga para nila. Wa na mo kay igong panahon mga tinahod nga tigpaminaw ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon, no? I hope nga sa usa ka oras na tong discussion karon doon na mo'y na pupo nga kakayag sa pagtuong Katoliko. So sa ngalan sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kidagkuan sa atong simbahan, ang ubos niyong alagad, no, sumurang tulumanon Silbert Don Doyano Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsoon sa Picas Lawak, no, sa technical side Danny Luod, Taxi Lumba, ug na si Roger, no, nga mosunod aning atong tulumanon karon, Roger Monera, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Kasweet baya sa akong mami. Kiapilan pa niya og note ang akong balon. Mas sweet gyud ang akong nanay. Tilaw